nag-abot jud mi diri. Hi. Nag-abot jud mi diri sa Tagko Beach. Oh, mura jud. Maligo ta. Nindot na no, nawala na yun ang pato no. Uy, hirap na yun. Uy, nindot kayo na siya magtiniilot. Exercise ako, balapalapak. Nagabot mo yan. Hi! Jubilin ba kayo nagpa-side-side? Wala na siya kabalo? Ha? Wala siya kabalo? Nga? Nagkuhan ka diha? Ako kabalo ko na siya. Side view lang. Ano yung Tagko Beach mo? Among model, no? Ay!